Hello din ha sa inyo atin. Mag-istoryahan ay naputatin, tapok-tapok naputatin, dahil istoryahan ay ginagmaytin ba? Kahinumdum ba mutin nga sa una batin ba? Kanang mga eskwela tao na magdala tag balon. Mauna imong gihuna-una tin. Balon para paniudtutin ba? Na paguman eskwela tin, ang uban paguman sa eskwela pag paniudto na dibatin pag naa kay balon adto dayon kaskilid dayon tin dito sa landong sa kahoy tin na pasilong dayon mo dito dayon mana tusa nga tala adto ta dito ta mangaon unya paglantaw nimo tin ba bulad man iyang sudan dahil na ikanon ay bulad dahil uban po wala po taon sudan tin kanon ra yun sukul ratin ba dahil katong mga pork chop ang sudan tin hotdog itlog lahi po sila nga grupo tin dayon usahay po na po maluoy tin manghatag siya sa iya kauban nga estudyante nga walay sudan imuhani. Pero ang kalagnitan ko tin, lain-lain ko tin, katong mga bulad, dari dapit. Katong mga hotdog, mga pork chop, dari po dapit. So sa una pati no, dayon maingon ta sa atong kaugalingon sa hilom ra. Pag makakita gani ka bulad ya sudan tin, na dayon sa muna-una tin nga, pobre dagway ni siya sa ilaha. O wala sa ila pero dili ra kakaprangkat tino sa huna-huna ratin so inana tino ang atong huna-huna tin usog kayo mohusgatin sa unsang ang atong nakita tin bisan karon tin lahi itong mga dili kayo adunahan lahi puto sila nga grupo lahi putong dato lahi putong nara sa middle class inana tino lain-lain gatin, malibog katin. Ngano dagway natin, no? Anak ragi dagway natin. Maunay realidad tin, no? Na atong makita sa palibutin. So, kad sa una tin, ug karon tin, mao radyo tin. So, ang atong makita, mauday na atong dali tuohon. Diba tin? Sakto ko tin, no? Sa'yo mo makita. Mutuo dayon tin, no? Sa tin realidad na sa tin so karong panahon na ganitin nata sa gitawag nga world of materialism or balihaw na to tino materialism world so kinsa ganito tin tung murag lami og iyang pamurma og unsabay naan niya tino nga mga bililon maibog dayon tatin dayon makaingon dayong tanga naasa din hang napita ana tino unsay makita sa tong mata atong daling matuhan tin tinuod din na siya tin walay exempted na natin oy realidad na siya tin nga atong ginaatubang tin sa una pa samtang sa una pa nga katong elementary pa ta hantod karon nga nanagkuta tin mao gyapon tin realidad na siya nga atong ginatubang tin anak tin no kabalon mo tin ang mas labing importante tin ang atong makita sa atong mata tin walay problema natin mutuo ka o sa madili tin pero ang mas importante tin kabalo ka tin kana iyang kasing-kasing tin unsay naa sa sulod sa iyang kasing-kasing tin ang kinaiya sa tao tin ang kasing-kasing niya tin nga masinabtanon, maluluyon, kabalo mo sabot, dili daling mangisog man pero taas kay pasensya tin. Kanang gitawag nato tin nga buutan ba in general speaking tin ba? Buutan siya nga pagkatao tin. Ato mao na ang atong unahon nga pagtan-aw tin. Unsa ang iyang kinaiyatin kay dira nato mabantayan ug kinsa siya ug unsa siya klase nga pagkatao tin wala sa mga material nga butang tin
gawas nun ra kayo natin ginamar na sa tao tin. So ang atong lang taon tin unsay naa sa sulod niya tin sa iyang kasing-kasing unsay iyang gipakita nga mga maayong butang tin. O pag makakita taan natin atuwa po na siya himuon model tin no. Sundon po nato na ang iyang mga gawi nga mga maayo tin. Haron usab ang uban makakita sa tuwa nga gabuhat tag maayo sundon pod sa uban. So dinha lang ko kutob tino sa ako ang istorya, ordinaryong istorya tin apan aduna tay makatunan. Daghan kay sa inyo, salamat sa inyong oras tin ha. Pero aduna ako ihangyo tin ninyo tin. Palihog po tin og subscribe sa akong channel tin, i-approve din, subscribe din, ipindot tong bell button dito, all bell, para updated mo sa akong mga video tin, daghan patang istoryahan tin. Haron mulapad po na akong kuyos tin. Salamat kay tin ha, labi na katong nang subscribe, nilantaw sa akong YouTube channel, Sam's Transformation tin, gakalo po ko tidto tin, ga shades pod, dayon blue akong sinina para tanawon gwapo-gwapo gamay tin. So daghang kayong salamat tin. Kita-kits na puta sunod tin. God bless us all. Bye-bye tin.